floor of the Amando B. Amatong Civic Center, College Park, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Philippines. This is the Andres Bonifacio College Broadcasting System Incorporated, the better FM alternative, AA 92.5. Member, Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang atong tagna unto palas 2 sa kahaponon. Kining musunod nga programa usa ka binayran. Ang tanang pulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang mga kawani ug tigdumala ning istasyon. God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior. His more Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate, sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ni lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko na tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Search the world for those who have walked astray and lead them home. Fill the world's darkest corners. Sa ngalan samahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen. Sige hapon, yan usab ang tulumanon nga giuluhan lanog sa kamatuoran nga gipasugdahan sa Catholic Faith Defenders Dipolog City Chapter o sa Diocese of Dipolog. Sige hapon atong pagyukbo paguna sa atong station manager ang amahan din sa estasyon uban na sa iyang tibok youth staff si station manager Jet Upilak. Among pagyukbo kanimo o sa tibok nimo nga kauban din sa mga istasyon o sa gihapon among pagyukbo sa among halangdong obispo Most Reverend Bishop Sibero Kaermari uban na sa iyang mga kaparian sama ni Reverend Father Ramil Kurung ang atong Bible Director kauban ni Reverend Father Ruin Salvo o ang atong Social Communications Director nga si Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. Among pagyukpo kaninyo o sa tanan ninyo mga kaubang pare dinhi sa mga dapit. O gusab among pasalamatan sa gihapon ang mga naghatag o kinabuhi ni mong tulumanon ang bikariat o bikaryos sa mga parokya nga gitawag sa pulong Kasigaturgo Olpil nga mao ni mosunod Katedral Sikayab Galas Torno Gulayon Ulingan Santa Filomena o amo pong pagyukbo diay sa among chapter president sa Catholic Faith Defenders diri sa Dipolog City Chapter nga si Brother Nicolay Lucenius. Brad, mayong hapon kay balumi nga naminaw kakaron. O ang among idalit kaninyo sa ato ng nahibawan sa miaging Sabado nga sugdan na untan nato og hiskot ang mahitungod sa 666 kon mananap ng mapintas nga nagdala sa maungalan. Pero ato pamanggi sugdan to sa pag-discuss sa mahitungod yun sa posisyon anang Santo Papa. So sa ito mga objection sa iyang katungdanan ato nang na-discuss o karon mo sulod na gyuta no sa maong gikagubtan ikagubtan po ni kung maghisgot o pagtuo labi na gyud sa Biblia kay kuani siya mura po ni og amas na una pagali ni ka non o kailado kasikat ni Manny Pacquiao attorney. Okay na una pa ni kay wa pas Manny Pacquiao na yun ay ikagubtan yun ang mananap kumapinta sa gyapon kining ubos ninyong lagad sa mong tulumanon Silbert Dondoyano Senior kauban ang atong veterano gyud nga Catholic Faith Defender ang organizer gyud diri sa Western Mindanao Attorney Mike Abas. Okay, Brad, salamat kayo sa
imong salamat sa atong mga nagpaluyo o sa atong kadagkuan sa simbahan. Apil na ang management nining atong istasyon. O sa gihapon atong gitimbaya ang atong mga igsoon nga nagpadayon sa pagsunod nining atong tulumanon lanog sa kamatuoran. Sama diha sa sa Anastasio Polanco, atong igsoon nga si Brad Macario Bastasa ug sa iyang mga kauban karon diha si Sister Nemesia Bastasa sa Banikap Galas o sa uban pa nga nagasunod dinhi atong tulumanon sukad pa sa unang mga bulan o pitsa nga atong nasugdan kini nga atong tulumanon dinhi ni nga atong istasyon karon. Mga igsoon, sumala sa gipasabot na ni Brad Silbert dinhi nga atong tema karon niya nagita sa maong numero nga gigamit pagpanamastamas sa atong Santo Papa. Sa angay na to mahibaloan nga ang atong mga igsoon naggamit og teksto sad sa Biblia. Ang pinadayag kapitulo 13 bersikulo 16 ngadto sa 18. Kung nato kining basahon una samtang dili pa nato tubagon kinsa ni ang nagdala sa mong numero sa mananap nga mapintas, ato lang ipahinumdom mga igsoon nga kining ato karon nga pag hisgot, this is purely self-defense. O gani kung hinumduman nato usa ni sa mga tema, it was a public o formal debate nga atong nahimo, we engage in niadtong December 11, 1982. Batok sa atong mga kaigsonan nga mga iglesia ni Cristo ni Felix Manalo. That was a formal public debate. It was attended by no less than 3,000 to 4,000 people diha sa atong Zamboanga del Norte Cultural Center. Siyang tuig gagalin na, attorney? 1982. December 11 of 1982. Dili pa ko si Dihan, attorney. Basig gikan pa ka dito sa Iglesia ni Cristo Atabad. Grade 6 ko ana, elementary. So, usa ni sa maong tema nga ilang pamatud-an sa atong mga igsoon ng mga Iglesia ni Cristo nga lagi kuno ang Santo Papa sa Roma mao ang naigo nining pinadayag 13, 16 ngadto sa 18. So ato ning basahon unsa man ning giingon sa maong Biblia nga sa giingon sa Biblia nga gihimong gigamit pagpanamastamas sa Santo Papa. So I say this is just purely a self-defense. Una mga igsoon sa 16 giingon dinhi gipugos sa mananap nga mapintas ang tanang tao, inila og dili inila, dato og kabus, ulipon og dili ulipon, diha sa tuo nilang kamot o agtang. Walay makapamalit o makapamaligya gawas ni adtong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo sa maong ngalan. 18. Sa labtunon kini ang maalam makasabot sa kahulugan sa numero sa mananap nga mapintas kay ang numero simbolo man sa ngalan sa usa ka tawo. Ang numero niini 666 kon 666. Pinaagi nining maong sitas sa balaang kasulatan mga igsoon mo ni gigamit sa atong mga kaigsonan lagi sa pagpamasangil nawa na bagyo'y basihanan unta sa ilang pag-atake sa simbahan, labi na sa Santo Papa ang puli o nagsunod
ni San Pedro sa iyang office nga mao ang pagdumala nga makita diha sa simbahan sa atong Ginoong Kristo. Mga igsoon, sa dili pa nato ihatag kung kinsa ba ni o unsay gipasabot niini ato usab nga timan-an pagayo nga adunay tulo ka paagi unsaon pagsabot sa scripture o pagsabot sa mga numero nga naa sa scripture o naa sa Biblia. Tuling lakbitan kay taas-taas man ni mga igsoon. Ang una kanang gitawag na tog quantity. Kung unsa na nga numero mao gina siya. Malanglitan na sa San Juan kapitulo 11 bersikulo 18 gingon nga ang Bitanya 15 ka stadya o 3 kilometers gikan sa Jerusalem. Kana quantity gina litra por litra mao gina 15 stadya or 3 kilometers kaya ang 1 kilometer is equivalent to 5 stadya. So, pag-ingon nga 3 kilometers gyud ang Bitanya paingon sa Jerusalem. Ang ikaduha nga paagi sa sabto nato pinaagi sa gitawag og symbolism. Nga boti pasabot nga ang numero nga atong makita naa palay lain nga ikaduha o lain nga meaning sumala sa atong nakita diha sa numero. Pananglitan number 1 pananglitan garon. Ang number 1 that symbolizes God. Kay siya man lang ang bugtong nga maayo. Sumala sa Mateo 19:17. O sa lang na siya mga igsoon, dila sa nato naghanon pa kay wali nagdaginota sa atong time. Ug atong iklaro sa mga listener nga kining tudli nga ilang gigamit sa pag-atake sa Santo Papa attorney mao ni Book of Revelation nga sa atong pagtuon ani attorney Book of Symbols. Yes, that's right, but ang problema lang ni attorney o nakaigo bata sa gipasabot. Mali kay og natuis murag dili maayo. Di gyud maayo pero bisan pa man gani sa atong ikasugat-sugat brad dito sa pikas nga estasyon sa miagi nga mga katuigan. Itong atong amigo nga si Brad Mitchell Bindilio di magito di magito siyang kaikog na lang unta nga mataki sa atong Santo Papa nga mauli ko no ang nagdala sa numerong 666 nga atong higalang evangelist sa Seventh-day Adventist attorney. So ang ato ning ginahimo pagdipinsa lang pagtubag nila ug mao ni karon ang atong gibuhat mga igsoon. So, ang ikatulo nga paagi sa pagsabot sa gitawag nato mga figures o mga numbers diha sa Biblia, kanang gitawag nato geometria. Ang geometria mga igsoon o atong timanan pagayo nga ang Hebrew alphabet mga igsoon, ang iyang mga letters wala na siya vowels. Puro lang na siya consonants or konsonante. Marag di ko kayo baloon sa pagbinisaya nato inila. Kay vowels naman og consonant ang atong nahibaluan. Nahibalo na ta sa vowels, a, i, o, mamatoy atong na andan og ang mga consonants, the other letters gawas ni atong gingon mao na itawag na tog consonants. So sa Hebrew alphabet puro lang ni consonants ang maong alpabeto. So matag litra sa Hebrew alphabet naa siya equivalent nga number. So ang usa ka word pananglitan o ngalan kung pila ka litra totalo na nimo ang total ni ana sa matag equivalent nga number sa maong litra mo na gitawag na to geometria. And that is how we shall compute now dinhi sa atong tema ang mananap
o ang numero sa mananap nga mapintas. So, computon yun na, attorney. So, we will do it now. Oo. Kay sa ninumdum ko, imo magali po ning gisigutan yun. O nahiulo ko nga imo po ning matuki nga sa 18 aning nadayag 13 kiingon man nga here is wisdom. O man, Yes. before pasabot ipagamit ang kaalam. Ang kaalam. Yeah. Oh, so kining atong mga igsoon gigamit nila ang ambot sa klase as kaalam. Kay klaro manggayo. So mao ni mga igsoon ang timaan sa mananap nga mapintas kung kinsa ni siya. Una, ang maong mananap nga mapintas naa sa pinadayag 13 bersikulo 5 ngadto sa 6 nagingon nga ang maong mananap nagpasipala batok sa Dios og sa mga nagpuyo sa langit kato pa ang anghel ug mga santos. Ang ikaduha nga timaan sa maong mananap nga mapintas maong naa sa pinadayag 13:17 nga apil na silang gikutlo kay 16 man ngadto 18 nga nagingon ngalan sa tao ang motakdo sa numerong 666 name of person o diha sa 18 ang maong numero gawas nga name of person ang motakdo ang total niya mo ng 666 kon 666 so first naging na ngang maong mananap nga mapintas nagpasipala batok sa Dios Yes. ang ikaduha batok sa Dios og sa mga Mga santos nagpuyo sa kalangitan. sa langit. Pinadayag 13:17 ngalan sa tao ang motakdo. Dayon ang sa pinadayag 13:18 ang ikatulo nga timaan or kriteria mao nga ang maong numero motakdo sa 666 ang Yes. ngalan sa maong tao. So niata karon mga igsoon nang gigamit nila mao lagi taon kuno ang Santo Papa sa Roma. Yes. Tungod lagi kuno sa pulong Vicarius Filii Dei. Ang pulong Vicarius Filii Dei mga igsoon matud pa nila na kuno na sa mitra sa Santo Papa. Mitra kanang kalo ba na? Oo. Corona. Pero dili na tinuod mga igsoon. There is none on that. Oo. Ang pulong Vicarius Filii Dei or the Vicar of the Son of God usa ni siya ka forged donation. Forged donation ni Emperor Constantino the Great sa Roma after he was victorious sa iyang pagpakigubat human siya midaog pagpakigubat sa ira pong igagaw nga mao si Emperador Mahencio sa Italia. Yes. During that time, Italy and Rome are two separate empires. Oo. Si Constantine the Great, siya mao ang emperador sa Roma. Si Emperor Mahencio, siya ang emperador sa Italia. Bisan pag igagaw sila, matira ang matibay man. Yes. So, naggubat sila. On the way, mali ito, on the way nga may daog si din lang to tason may daog si Emperor Constantino batok siya ang igagaw og kini mao ni iyang agi og pasalamat sa Dios nga pinaagi sa timaan diha sa krus iyang gihatag ang iyang pasalamat o pagdaig sa Santo Papa sa Roma nga gingon Vicarius Filii Dei. So, burag pasalamat na niya, attorney, naghatag siya titulo ngadto sa Santo Papa. Sa Santo Papa. Tungod to sa timaan nga nakita niya while on the way to wage war against Mahencio nga ang timaan nga usa ka cross. Then sa taas sa cross usa ni ka part ni sa history. Yes. Nasayod ko ning mong history when I was still in grade 4. Nya walang ko damha nga usa din sa mahitabo nga akong matun-an pag abot na sa mga panahon nga ni Milabay. So
kadtong maong timaan mao to ang timaan sa cross. Then sa taas sa maong cross nga gipakita din sa taas sa langit. Ang pulong en hoc signo vincis. Pulong Latin na, Attorney. Latin na siya. Nga nagpasabot, by this sign, you will win or you will conquer. So right there and then, Emperor Constantine the Great ordered his men to change the emblem sa ilang Shield. taming. Taming. Kaya ang ilang design good sa ilang taming, agila. While on the way, he ordered his men to change it into a cross. Yes. Og he proceeded to fight against Mahencio and he won. Humani adto, mao ni ang iyang gihatag nga murag a sort of pasalamat baka sa Santo Papa ang pulong Vicarius Filii Dei. Title, Attorney, no? Title na siya mga Latin igsoon. yapon. Latin na siya. Or the Vicar of the Son of God. Yeah. Pero timan na ito mga igsoon na kining mong pulong, this is just a mere title of the Pope. Yes. Daghan ang mga title sa Santo Papa. We have Vicarius Christi, Yeah. Vicar of Christ. Yes. Kani mo'y official nga mga title nga ihatag sa simbahan. Simbahan gid may. Pero kining Constantine the Great iyara ni Oh, yes. nga pasalamat ug wa gali ni ingnon ta lang na walili ni Ikaw. official. Kunya humani adto mga igsoon mao lagi ni ang gigamit sa atong mga igsoon nga mga dili Katoliko ang pulong Vicarius Filii Dei. Kada mo ilang gikwenta, Attorney. Gikwenta. Ang titulo. Ang maong pulong. So ginamit ang gitawag nila lagi kuno kaalam nila. Yes. Ilang gi-compute ginamit kadto bitang atong Roman numerals nga equivalent pod sa Arabic numbers. Yeah. Okay. Yes. May numduman ta sa ato manang elementary mo na nato, grade 2 o grade 3. Mura nga na siya. Nga ang Roman ang letter B, di ba? Ang letter B, ang equivalent ana 5 man. V nga Victor. Victory. Yes. Ang I 1. 1. Sa patong uban. Gatong letter C, ang letter C 100. Dayon ang letter D 500. Ang X sa atong nabaluan 10. Ingon ani ang ilang paggamit mga igsoon. Og tuod man ug atong sugdan ang pulong Vicarius, kana sa Vicarius lang. Ang letter V Victory 5, ang I 1 plus C 100 plus ang R walay equivalent, ang I 1, ang U 5. Kay sa Latin nga paggamit niini ang V ug ang U pare-pareha lang. So kay ang V 5 man, ang U 5 sub. So ang letter S sa Vicarius wala na equivalent. Ang total ni ana mga igsoon, ang total sa pulong Vicarius mao na ang 112 na siya. Ang Filii F-I-L-I-I, ang letter F wala na equivalent. Ang L 50, dayon ang I 1 plus usa ka I pagyud 1. So ang total 53. Unya ang day D nya EI. Ang D 500. Ang E wala na siya equivalent. Ang 1 or ang I 1. So adunay 501 sa word nga day. Ang total 112 plus 60 plus 53 plus 501 ang total mo takdo sa numerong 666. Okay. So mao ni ang gigamit sa atong mga igsoon una ang mga Seventh-day Adventist
mga sakop sa Iglesia ni Kristo o uban pa nga mga dagko nga mga dagko nga mga simbahan. Okay. So, mubalik ta sa atong gitawag itong kriteria o Yes, sir. timaan o timailhan unsaon pag-ila sa mananap nga mapintas. Yes. Una, sa ako nang gingon, nagpasipala batok sa Dios ug sa nagpuyo sa langit Yes. nga mga anghel ug mga santos. Pinadayag 3:5 ngadto sa 6. Ato ko nung pangutan-on og naa ba kay pagtulunan ang simbahang Katoliko o kahapagbansay nga nagtudlo o nagpakita nga ang Santo Papa nagpasipala batok sa Dios. Wala gina, attorney. Manay atong ikapangutana. Naabay ginabuhat ang Santo Papa nga makaingon ta nga nagpasipala siya sa Dios og sa mga santos nga naa sa kalangitan. Apil na ang mga anghel. Gani ang Santo Papa, attorney, na siya prayer room dito sa Vatican nga mag-ampo gid siya sa Dios. Yes, mao ginabad. Kung nagbiyahe mo gina siya, nag-travel man na siya, nag-awhag siya sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Yes. Ingon ana ang iyang mga buluhaton. Ang ikaduha mga igsoon, mao na nga ngalan sa tao ang mototal sa 666. Kanya kining Vicarius Filii Dei di maningalan sa tao mga igsoon. This is just a mere title. Titulo lang, title lang. Sa ato pa, attorney, sakto unta ang computation nga mo takdo gyud 666 pero dili ka pasar sa criteria tungod kay ipakwinta ngalan man di man title. Ngalan sa tao, yes, but yes. dayon sila unya kini atong gipangkutlo karon nga timailhan apil man na sa teksto nga ilang sige og kutlo, ilang gibasihan nili nga Santo Papa ligi kuno ang naigo sa 666. So dinhi gitin-aw nato nga ang timaan sa mapintas nga nagdala sa numerong 666 mauligi nagpasipala batok sa Dios. Wala na ginabuhat sa simbahang Katoliko gikan pa sa unang mga kapapahan. Ang ikaduha, ngalan sa tao ang motakdo. Ang pulong Vicarius Filii Dei, this is just a mere title ug dili ni official title sa Yes. yang nga gihatag sa simbahan. Yes. Ngadto sa Santo Papa. Ang usa nini nga official title sa Papa mo ang Vicarius Christi Yes. o uban pa nga mga title sa Santo Papa. Sa ako nang gingon nga kining pulong Vicarius Filii Dei iyan ni nga forged donation ni Constantine the Great. Kay Constantine the Great sumala sa atong hibaluan sa kasaysayan, world history or whatever history, nga si Constantine the Great is the first emperor of Rome who was converted to be a Christian. The first emperor nga converted. Na converted. Yeah. Si Constantine the Great. Gikan dito, humani Constantino, ang mga succeeding mga popes na gitagaan na o kanang freedom ang mga Christians nga libre na sila muwali sa publiko. Kay before Constantine, labi na magsugod na sa una pang mga emperor sa Roma, kaya Nero Caesar, Claudius Caesar, mga Caesars. They were pagan emperors, mga pagano. Even this Constantine the Great, nahimo ni siyang Christians o Kristiyanos, pero niagi usa ni siya pud pagka pagan. Yes. Pero ang nakapabag-o gyud niya una kadtong iyang inahan. Nga base sa atong tradition, it was Queen Elena ang nakakita sa krus nga din gilansang atong Ginoong Kristo. So mao man ganito lagi nga sa panahon sa pagkigubat niya kang Mahensyo, ang timaan sa krus nga iyang nakita dito sa langit.
So mao na ang ikatulo, mao nang timaan, mao lagi na ang 666. Samtang nakaigo sila sa numero 666, ginamit ang Kaalam. mao lagi Roman numbers equivalent to Arabic numbers. Pero ang duha ka timaan wala mahusto mga igsoon. Yes. Especially so with it should be the name of the person. Din hilang wa mabantay tungod lagi kay di manggod kamaturan ang Yes. tuyo nila kundi aron maging pagpanamastamas taon sa atong Santo Papa. Oh. So din hi mga igsoon, dili tinuod nga ang Santo Papa sa Roma mao ang mananap nga mapintas. Ang sunod nga pangutana, kinsa man dahi kini? Kay naa man is Biblia, dili gid ni pwede nga mapakyas. Nga mayon ta wala nang tawhana na. Yes. Sumala sa atong mga Bible scholars na nagtuon sa nining figures or mga numbers sa balaang kasulatan, sila nagkahiusa sa pag-ingon nga this refers to Nero Caesar. Emperor Nero. Emperor Nero Caesar, katong una sa mga emperador nga pagano nga din nagpamatay sa mga Kristiyanos sa mga tuig mga 325. Yes. Oh, So, manglulutos sa mga manglulutos sa mga Kristiyanos sa Emperador Nero. Kung wa ko malimot attorney o wa ko masayop, usa sa biktima niya ato katong pagpanglutos niya sa mga Kristiyano una si Pablo o si Pedro. Si Pedro, Ah. yes. Silang duha. Dayon, mauligi na yung mga igsoon, ang ngalan ni Nero Caesar motakdo sa numerong 666. Correct mo sa Hebrew computation na siya siguro ato. Yes. Ang ngalan ni Nero Caesar sa Hebrew, tawgo na siya og Neron Caesar. Neron Caesar. N-E-R-O-W-N Neron. Nya Caesar, Q-A-E-S-I-A-R. Caesar. Dayon sa gingon ang dinhi sa atong paghatag og spelling sa ngalan ni Nero Caesar sa Hebrew, adunay mga vowel. This is for purposes of pronouncing. Sa atong the way we pronounce sa mga ngalan nga nagi vowel. Pero sa Hebrew nga word nini, giingon lang ni N-R-W-N. Neron. Ang Caesar, Q is R. Caesar. So, kani mutakdo na ni sa numerong 666. Yeah. Ang N, R, W, N o Q is R. Ang letter N sa Hebrew alphabet equivalent na og 50. Yeah, ang sunod letter R. Ang letter R equivalent na sa 200. Kunya ang sunod ang W is equivalent to 6. Number 6. O ang N 50 gyapon. So ang word sa ngalan ni Neron or Nero Caesar, NRWN mutakdo na sa numerong 306. Atong iklaro attorney nga kanang computation na dili na parehas atong sa Roman. Dili Okay, Hebrew man. This is Arabic. Ara. I mean sorry. Yeah. This is Hebrew. Hebraic ni nga Compute. paghatag sa equivalent number. Equivalent. Number sa mga May letter. matingalaw niya sila attorney. Yes. Anong W nga na 6 man? Yes, tinaw na Brad. Ma-confuse sila. This is Hebraic way of computing based sa equivalent number sa matag litra sa Hebrewanon nga alphabet. Yes. So arita sa apelyido niya nga Caesar nga gispell kini sa Hebrew spelling yun, Q is R lang. Ang Q mga igsoon is equivalent to 100. Ang letter is equivalent to 60.
ug ang R sa Caesar 200. So ang apelyido ni Nero ang Caesar o sa Hebreo Caesar nga adunay litra nga Q is R lang, mo total kini og 360. Ang 360 idugang sa ngalan niya nga 306. Ang total niini mga igsoon 666. Yes. So, Igsoon yun. tukma gyud sa gi pasabot sa atong sumala sa balaang kasulatan. Sa ubang criteria attorney tamaan Oh, gyapon. yes. Oh. Dinita mo muanhita karon sa mga kriteria o timaan may tungod ni Nero Caesar. Una, nagpasipala batok sa Dios. Yes, klaro kayo. Klaro kayo nga he claimed to be the God. Yes. Oh. Oh. Kadtong dili mo ilan niya nga Dios, putlan siya sa liog. Kana may klarong nagpasipala sa Yes, kay siya. Oh. Usa lang katao pero siya nagpasipala. Okay, katong mga yang emperor sa una attorney nga pagano nagpailag yun sila nga sila mo'y Dios. Mo'y Diyos. O manggaling masuko to sila kung naay magpailang laing Dios. Laing. Oh. Correct. Oo. Labi na gid ni si Nero Caesar. Oh. Matud pa usa kuno sa labing mangtas kuno kayo nga emperador sa Roma natong panahon. Ato lang klarohon ha. Pagingog Roma, this was yet a Roman pagan Rome. Yes. Dili ning Christian Roma kay Yes. sagulon na ba ni sa itong maigsoon ng mga dili Katoliko. Correct. During Nero's time, Rome was still a pagan with a pagan emperor Yes. nga mao si Nero. Dili pa Christian, pagano pa. So ang ikaduhang timaan, ngalan sa tao ang mutakdo sa numerong 666. Takdo gyud. Ang ngalan Nero Caesar o Neron Caesar sa Hebreo, ngalan yun na sa tao. Yes. O ang numero 666. Yes. So mao na mga igsoon nga sumala sa atulinging mga Bible scholars nga mga Katoliko o bisan siguro og dili mga Katoliko. Bisag protestante Oh. kaya attorney. One. Nagtuo nga si Nero Caesar gyud ang naigo niini nga mao ang mananap nga mapintas. Yes. Pero pero mao sa ako nang gingon, this is just a self-defense. Mm-mm. Nga no? Tungod kay gigamit ni sa atong mga igsoon nga nagpasabot lagi kuno na sa atong Santo Papa. Mga igsoon ato na nang gi-explain nga dili ang Santo Papa. Pero kinsa man di ay ni gawas ni Nero. Mga igsoon atong timan-an pagayo nga si Nero usa sa labing mahingpit nga kaaway batok sa Christianity kun sa mga Kristiyanos. Ang tinguha ni Nero nga iyang lumpagon ang simbahan. Yes. Nga gitukod sa atong Ginoong Kristo, ginamit ang sword kun Sword. espada. Yeah. Okay, duguon mo ito. Dugoon gitong kadtong di mo to, kadtong makitaan nga mga nagsimba-simba kag laing Dios nga siya mo may Dios kuno, mao gitong pamatyon gito niya mga Kristiyanos. So the Christian at that time adto taon to sila magpundok sa gitawag natong katakom. Mura nag yungib o kanang cave. Pero pana dako na nga lugar sa ilawom sa yuta. Okay, duguon itong pag-atake niya sa simbahan nato. Oh yes. Mahibawaan niya itong kinsa ng mga Kristiyano nga nagtuo atong tinuod yun nga Diyos. Masuko siya, silo sana. Motong Mo nang pamatyon niya. Pamatyon. Ginamit ang espada. So pamatyon niya aron mabungkag ng simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Nidagkan may noon. Pero mga igsoon, nining atong bag-ong panahon, kay wala naman si Nero, patay naman, katong iyang mga tinguha nga lumpagon ang simbahan sa atong Ginoong Kristo, wala naman siya. Ang iyang pangandoy o ang iyang inuntang panglantaw. Ingnon po dato, krusada niya atong Nga sa iyang bungkagon yun niya, ang simbahan sa atong bagong panahon, hangtod karon sa bagong panahon, nagpabili na kanang maong tinguha nga lumpagon sa lain ng mga tao nga nagtuo silang kaugalingon nga nagpaila silang kaugalingon nga mga Kristiyanos ra po. So, you mean, attorney, na ay kasamahan si Nero sa iyang krusada? Naa sila pariha og tumong Parihag tumong. nga lumpagon yun ang simbahan. So, ang mga ngalan po siguro, attorney mo, tunong po nag-666.
natural. Mao ni karon brad atong i-share nila mga igsoon. Dapat may balo sila. Oo. Nga kining mga tao nga mga sila sa diay nagtinguha nga lumpagon ang simbahan. Nguning mga tao nga nagtukod og simbahan sad nga kakompetensya sa simbahan sa atong Ginoong Kristo. Kay lagi kining maong grupuha mao sa ilang plano nga lumpagon ang simbahan o Iglesia Katolika pinaagi dili na sa sword Sword, kundi pinaagi sa word. Word of God na yun Oh, gamiton na to. word of God na ang gamiton, ang Biblia na. Giwala lang nila ang letter S sa sword. Ang sword gigamit ni Constantino aron lumpagon ang simbahan sa atong Ginoong Kristo. Kining mga grupuha sa mga pundok karon sa atong bag-ong panahon. Mao gihapon buot nila lumpagon ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Dili na mangani pag patay pinagi sa espada, pero pinagi na sa word of God nga Word of God. ang santos nga Biblia. Mura hinumdum ko atong gitintal si Kristo Siyawa. Attorney nga nigamit po to word of God. So mauli na kanang mga ang ato man balik-baliko na din mga igsoon nga dili tanang naggamit sa pulong sa Dios nga ang tumong para sa kamatuoran. Yes. Kundi aron pagdala nato ngadto sa kasaypanan sama sa gibuhat sa yawa. Nagkutsad siya. Nagkutsa siya o nagkutlo sad siya og sita sa Biblia. Yes. Pero gitubag na sa atong Ginoong Kristo nga naasad sa Biblia. Mao na karon nga ato nang tubagon mga igsoon nga kinsa ba ni sila? Sa ato pa attorney kay ang ilang gamiton sa pag-atake sa matuod nga simbahan pulong man sa Dios. Delikado na attorney kay murag makadala po na sila gyud. Mao ginabrad. Murag nahinumdum ko nga si Pablo naghiskot siya mga tao nga mga false messengers sa Roma 16:17 attorney nga kining mga tawhana malamaton pod manulti. Yes. Maayo manulti. Ginamit ang Biblia. So, mao ni mga igsoon, mga tao ni nga kansang nagtukod sad og mga grupo o nagtukod kuno po sila og simbahan aron ikompetensya sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Mutakdo gingon ni Paul na man teksto na attorney nga ang yawa gani nagpaka-anghels kahayag. So ang iyang mga ministers pod mo pay buhaton. 1 Corinto 12 man siguro na. 11 ngadto sa 12 pod na. Kuyawa. So mao ni mga igsoon, kinsa ba ni sila? Una, ato na ning gihatag nga higayon o ato na ning gipahibalo bisan pa ta sa didto pa ta sa pikas nga istasyon nga ang atong mga igsoon nga mga 70 Adventist. Ang mga igsoon nga 70 Adventist kusog yun kayo mogamit nining Vicarious Filii Dei nga lagi mao ang mananap nga pintas kuno lagi ang Santo Papa sa Roma. Yes. Mo'y gipasabot sa Pinrayag 13, 16 ngadto sa 18 without knowing, unfortunately, nga ang ilang magtutukod nga si Ellen Goldwhite nga gitukod ni atong ganilang simbahan sa 1846 hangtod na sa sunod nga mga tuigan na kompleto na gyud nila nga ang maong magtutukod nila nga mao si Ellen Goldwhite mutakdo sa numerong 666 ngano kay sama kang Nero ang tumong ni Ellen Goldwhite aron pukanon ang simbahan nga gitukod ni Kristo dili na lagi sa espada kundi pinaagi na sa Biblia. Yes. Balikot sugdan nato mga igsoon. Murag kuha na sa attorney, murag pwede na siya no tawgon ng kanang paagiha sa pagguba sa simbahan. Murag indirect style. Indirect, yes. Okay, mo gamit man gyapon sangpit man gyapon Ginoo, gamit mag word of God. Pero ang sangputanan sa ilang krusada pagguba sa tinuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Okay, musugod ta sa ngalan nga Ellen. Ang ngalan ni Ellen gispell kini og letter E L L E N. Ellen, double L ni siya. Ang letter E wa na equivalent sa atong Roman numerals ngadto sa Arabic. Ang letter L nasayod na ta nga 50, ang sunod nga L 50, ang letter E wala.
Ang N, wala. So, ang ngalan nga Ellen, 100. Ang equivalent niya na. Okay. Ang gold. Ang gold, mao gini apelido unta ni Ellen sa dalaga pa siya. Ang yamba na si James Whiteman. Ang gold, gispell ni og letter J, O, U, L, D. Gold. Ang G, wala na siya equivalent. Ang 0, wala equivalent. Ang U, sa ato nang pag-compute nila sa Vicarious, 5 ang ilang hatag nga equivalent. Kaya lagi, ang U ug B diha sa Latin nga pinulungan, susama ra paggamit. Mabitata makakita ta na Bureau of Custom. Tanawa, ang custom, bureau is B as in boy niya. B as in kuha na po. B as in vine. So, ang W, warag double V na siya, bali, ang kwinta. May na maimong tuki na atur nito, kinahinomdom ko sa rebuttal ana nga ngano kunong imong giingon ana pag kwinta nga lahi man ang W, wala man ay kwinta sa kuan. Mao, pero ang giingon sa Biblia gud ipagamit man ang kaalam. Correct. Yes, man. Mao gani ginamit ang atong jutay nga kaalam. Yes, ato ning gitubag kaning ilang pamasangil. Balik ko na ko, ang letter J wala equivalent, ang O wala equivalent, ang U 5, ang letter L 50, ang D 500. So ang word nga gold adunay equivalent number ana nga 555. Ang white, ang W 10. Hibalo naman ang nganong na 10 na siya. Mao na ilang kuan nga ang nganong na 10 kuno nga ang X man sa kuno may 10. Mao na mga igsoon, ang W, this is the only letter in the alphabet. English alphabet nga double. Double U. Kanang LL, kanang matud pa uban pagbasa double L sa alphabet, di gina double L. LL gina pagbasa. Kanilang W ang tinuod nga double. Nga naman, kay duha ni kayo nga gitapot. Mao nang duha man kayo, ang usa kayo 5 man, unya gitapot man duha, so 10 ang equivalent sa W. Nga nung reklamo sila, mao lagi gamiton ang kaalam. Ang letter H wala equivalent, ang letter I 1, ang letter T wala, ang letter E wala. So ang total sa white is 11. So 100 plus 555 plus 11, ang ngalan ni Ellen Goldwhite mutakdo sa 666. Okay, mo arita sa timaan o kriteria. Kung naigo ba si Ellen Goldwhite ini iyang pagka 666. Ang una mga igsoon, nagpasipala batok sa Dios ug sa mga santos sa langit. Sa mga santos palang galidaan, mahadlok na ning mga pundoka. Mahadlok na ni. So na ilang sakop nga matud pa simba ko lang masantos. Aloy kay tao ng ilang mga kauban ana. Kaya naman mahadlok naman ang ilang mga kauban sa ilang kanhi kauban nga na santos na ta. Kaya ilang di mas laganahan ng santos, mahadlok man sila. Din kanang imong atakihon ang matuod nga simbahan na turni, equivalent ana ang imong giatake Dios man. Ang Dios kay nihinumdum ko ni Pablo attorney nga kanhi sa ulo, di ba? Ang katong nalibog mo to siya attorney. Wala man ko maglutos nimo Ginoo. Pero ang gipasabot si Ginoo, okay ningon mo Ginoo nga nganong gilutos mo ako sa ulo. Yang gilutos ang simbahan man sa Dios. Correct. So sama rang gilutos nimo ang Dios. Si Kristo. So nagpasipala batok sa Dios kana brad. Ikaduha, mi hatag siya pagtulunan nga siya kuno gipakita ang mga pananawon sa Dios. Vision. O nga, matud pa siyang vision, ang mga 70 Adventist kuno nag-travel na paingon dito sa langit. Na unsa man nga mag-travel paingon sa langit, nga ang mga pastor nila wala mo too, nga nanay na langit. Unsa man po na. Onya, ang ikatulo, numero 666. Ikaduha, ngalan sa tao.
o ang numero 666. Ang tanan nga mga timaan sa mananap mga pintas naa ni naa ni Ellen Goldwhite. Pero usahay moingon sila. Tsamba naman na. Tsamba. Di atong klarohon. Atong tagaan sila laing paagi unsaon pag-compute. Ato na pong gamiton ang nilatin. Ang ngalan ni Ellen Goldwhite sa nilatin, Elena Alba. Elena Alba Walks Day. Ang ibsabot ni Ellen White Voice of God. Mao man na ilang gitudlo nga si Ellen Goldwhite daw prophet o sa kapropita. O naamang ito yung mga libro nila nga siya is a prophet. So, as a prophet, she is the spokeswoman o she is the voice of God. Siya may magdala kunuhay sa pulong sa Diyos. So, ang word Elena, maog gihapon adunay equivalent ana duham ni Kael nga nagsunod nga 50, so 100. Ang Alba spelling ka nag letter A, L nya B as in boy dayon A, Alba. Ang L lang ang dunay equivalent ana nga 50. Unya ang vox kon voice sa English, V is 5, ang U wala, ang X 10. So 15 ang vox. Ang D is 500, ang E wala equivalent, ang I 1. So ang Elena Alba Vox Day mo takdo kini sa numerong 666. Yes. Ang Elena 100, ang Alba 50 plus 516 ang Vox Day. So ang total nini 666 mga igso. Yes. Unya tungod kay ang atong panahon na apa magigamay, ato na lang isunod ang sunod nga mga pundok nga nahimo lagi ning topic na to, Brad. Ni atong formal debate diha sa Katong sa 1982. sa Iglesia ni Cristo 1982. That was December 11. Nga pamatud-an sa atong mga igsoon nga mga Iglesia ni Cristo nga ang Santo Papa sa Roma mo ang mananap ng mapintas nga nagdala sa numerong 666. Pero wa nila babantay mga igsoon nga ang ilang magtutukod nga si Felix Manalo mao mismo ang nagdala sa numerong 666. Nga naman si Felix Manalo mga kaigsonan usa ka pastor nga Sabadista kanhi. O unsa kay nahitabo nakasimhot siguro siya nga maayong negosyo ang mga relihiyon o mayo kang kanang magtukod-tukod og simbahan ning bulag siya sa iglesia ning bulag siya sa Sabadista. Yes. Kay nagkabikil lagi kuno siya og mga pastor sa Sabadista. Og mitukod siya og iyang kaugalingon nga pundok ug mao na ni ang Iglesia ni Cristo nga gitukod ni Felix Manalo niadtong 1914. Murag ang katapusan na niya nga naghimo gid sa attorney kaysa murag nakadumdum ko nga daghan man sa balhin-balhinan. Oo. Hangtod nga naghimo na gid iya. Iya. Agi na to siya Methodist pa. So kini mga una ni sila nang gamit o kaning 666 laging Santo Papa. So gidala ni Felix Manalo sa iyang panahon siya nagtukod na siya attacking the Catholic Church. So mao na nga ang mga iglesia ni Cristo kusog kayo mo lampaso nato ini. Kusog kayo mo namas-tamas sa Santo Papa. So baliko na to. This is just a mere self-defense. Kanya, ang ngalan ni Felix Manalo sa ako ng gingon, mutakdo sa numerong 666. Ang letter F sa Felix, wala na equivalent. Ang E, wala. Ang L, 50 sa Felix. Dayon ang I, 1. Ang X, 100. So, ang total nini, 61. Mga igsoon, kung di man ninyo maapas ni among gihatag karon nga competition, pwede mo text ni Brad Silbert o ka diri ba ka nako kay tagaan ta mo sa dinali-dali nga competition. Gusto sila detalye attorney, ato silang imbitahan sa Bible study Yes, sa Catholic Faith Defenders. Ugma po mga igsoon, alas 9 nga to sa alas 12 diha sa Cathedral sa St. Vincent's College, Rome 1 103? 03. Yes, okay. So, Felix,
ang iyang apelido mga igsoon Manalo. O Tagalog man na. O Tagalog ang Manalo pero ang Felix kinatsila na. So dili haom ang duha ka pulong. Sama gud may kag kuan ron may tawag kanang Juan Caber. Ang Juan Pinoy kayo, ang Caber Amerikano kayo. Ugato lang og Juan Taklob. Haom ang duha. Mingon ini sad ang ngalan ni Felix Manalo mga igsoon. Ang Felix kinatsila, ang Manalo tinagalog. So we have to translate ang pulong Manalo at i-translate sa kinatsila sad aron may usa sa pulong Felix. Paggamit man ang kaalam. Gamit man kaalam. Mao man ay atong gibasihan. So ang pulong Vencedor ang mugawas. Vencedor means winner or to win. So Latin na siya sa Manalo. Sa kang Manalo na siya. Ang spelling sa Vencedor B 5 E wala N wala C 100 E wala D 500 ang O wala ang R wala. So ang total sa Vencedor 605 mga igsoon. So sa iyang ngalan Felix plus Vencedor is 666 mga igsoon. So mayroon sila inyo man ang giusab ng apelyido ni Felix wal ginausbag i-translate lang mga igsoon. Barang ako karon Miguel madto ko sa Amerika pananglitan si Makolang padool. Ang ilang Michael naman ko pero wa na mausab. Ninumdum na ko sa ngano man kunong noun man kuno Vencedor. Yes. Verb man ang Manalo. Correct. Tama na. Tungod kay Gigamit mas pangalan. nganong noun ang atong gigamit. Tungod kay ngalan sa tao. Yes. Dahil balo ba ta sa manumdum ta ato sa tong unsa nang noun. Noun is a name of person, place, or things. Ma'am na sa atong nabalaan sa atong ginagmay nga English subject sa una. Sa ito pa ang reason, attorney, tungod kay ang verb, gihimong noun, tungod kay gamit ingon nga name. Ngalan ni Felix Manalo. So, mao na ang mga igsoon. Nya, kung dili sila gusto, kaya mingom lagi sila, kanang si Felix Manalo, tunay na Pilipino. Ayaw i-translate sa kinatsila. Okay, tagaan to sila. Ang pulong Felix mga igsoon sa Tagalog gispelling kani og letter P E L I K S. Wala may letter F sa kuano. Wa po'y letter X sa Filipino alphabet. Dayon ang iyang middle name is Sagon. Y S A U N. Kunya ang apelyido Manalo. Ang Felix mga igsoon sa Tinagalog kay tunay maka nga Pilipino si Felix, adunay unom ka litra. Ang Isagon pod unom ka litra. Ang Manalo unom ka litra. So dinhi mga igsoon unom 666 ang ngalan ni Felix Manalo sa tunay na Pilipino na sa pag-spill. O kung anong ngalan atong gikwenta attorney kay mo may giingon diri sa Biblia. Yes. Nga ngalan. Og mga igsoon, mao gyapon. Nagpasipala batok sa Dios, pasipala. Mga santos ay mahadlok gyapon sa mga santos. Unya si Felix Manalo mingon siya nga si Kristo tao lang may pa siya kay siya anghel. Yes, wa naman tayo Okay mga igsoon, wa na tayo kung panahon. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mama Mary, kini ang inyong alagad sa maong tulmanon, si Gilbert Dundoyano Sr. Kining inyong igsoon, Brother Mike, awas mingon kaninyo. Daghang salamat mayong hapon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior. His most Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate, sa atong diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ni. Lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo
alang sa kaluwasan. Search the world for those Ang tanang gihisgutan sa unahan, iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang mga kawani ug tigdumala ning istasyon.